ang mga tinun-an ni Jesus usa ka higayon ni ana miingon, Lord, dugangi ang among pagtuo. Nya nitubag si Jesus og duna mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mostasa, makasugo mo aning bungtod nga mobalhin ngadto sa dagat, nya mosunod ni ninyo. Murag ingon ana ang gisulti ni Jesus. Pero karon ni ay dili magtotoo, usa ka senturyon mipakita sa iyang pagtuo ngadto ni Jesus. Nakaingon si Jesus sa tiyang giingon dire, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Si Jesus na mismo mo yung declare, dako kayo ang pagtuo sa senturyon. Kahibaw mo ganong nakaingon ana si Jesus. Mamisure din ang pagtuo. Pero nakaingon siya, pagkadako aning pagtuo. Hawa siya kakita, tibuok Israel. Apil na sa iyang mga katong iyang mga unang mga disipulo nga nilang San Pedro, nila ni San Juan, kadto sila Judas, nga nikuyog yun niya, mibiya sa ilang ginikanan, mibiya sa ilang pangita. Di pa dito dako pagtuuha. Kadto sila si Moises, mga kaliwat man to ni Abraham, di dito dako nga pagtuo ang ilang. Ang senturyon mo i-declare ni Jesus nga portig yung dakuha siyang pagtuo dito sa Israel. O basig sa iya sa tingitong panahon, no? Katong buhi pa siya. Ang sa may rason, ibaw mo, ilingi ay mong tupad. Musta mo na imong pagtuo, dako. Dako na imong pagtuo o gamay. Nakaingon ani si Jesus sa akong bana-bana, nakaingon ani si Jesus nga dako kayo ang pagtuo aning senturyon, bisag dili siya membro sa grupo ni Jesus. Tungod una, official siya. Matod pagay niya na siya mga sundao, na siya mga ulipon under niya. Pero ang iya sanggitan-aw siyang kaugalingon nga sulugoon sad siya. So andam siyang magpasugo. Munang nihapa siya sa tiilan ni Jesus og niingon siya, ayaw lag-adtos amo kay dili ko angayan nga mopasaka nimo, kay di man ko magtotoo, di man ko Hudiyo. Pero isulti lang, bisag unsay imong ipabuhat nako Lord, ako nang sundon. Ikaw lingi ako no imong tupad. Ing na musugot ka, musunod ka, bisag unsay ipabuhat sa Ginoo. Ana. Maoday na'y makapadako sa tong pagtuo, maoday na'y tinuod nga pagtuo. Kana bang di nata maghuna-huna unsay atong authority kung dili kay mituo man ta nga kini siya Ginoo, magpasugo taniya din ata magsupak-supak bisag unsa kagamay nga pagsupak. Di nata mo rason-rason kung dili tuman lang yun. Mao ginay pagtuo. Matod pa sa among discussion sa philosophy, faith is like jumping into the dark with certainty. Kana bang naman ay training namo sa una, kana ko mga CET, nakagim kong training sa CET, nya taptapan ka ba, blindfold ka, nya goroyon, nya ingnon din ka, ni ata, kay namo say hangin kusogin, ni ata sa kaning cliff, nga mga 3 meters niya ay kumandiyo jump. Ang saman, muamba ka, naiubanoy, manghilak, ayaw lang, mga labi na mga babae, ayaw sir. Unsa ba di ay nga naaraman da ispatag di ay. Niya gi-electric fanan lang,
kusog kayong electric fan mao ditong muramig na as cliff ana nya inig ambak di ba di ka mo ambak quit ana di makakamuambak di quit ambak siagit pang uban sus pag-ambang patag raman di ay nya inig ambak ngadto mo siagit ana ang gasunod na sa distansya man ingno na sa tong ni ambak ayaw hilom dia ayaw saba nakato na sang gasunod nakadungog maka siagit dito ana pag siagit ika na sang gasunod gi ambak siagit sang ka wa di ay pero kining centurion mao na iyang pagtuo ingon siya suguan lang ko bisag unsa ako nang sundon kamo gani suguon la mo palit og slot di man imong palit no simple ra gyud kay na palit lang og slot 100 ra man ning sitiyo magsige pa jud ka kuno unya ang akong pamahaw ang akong paniudto unya ang akong ipalit og kuan ang kaugalingon gyud nato mo atong tan-awon ba pirmi gyud nga inig sunod natos Ginoo ang una day natong tan-awon ang atong kaugalingon inigingos Ginoo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos ayaw sad Lord oy unsa naman lay akong puy-an no ana dayon ta mag-analyze din ta sa gisugo sa Ginoo imbis unta to maningkamot ang tumanon ko ni kay nahibaw ko nga Ginoo nagsugo anib sakto gid ni siya ana testingin ninyo ibaligya tong tanan dito sa inyo nya ipalit og slot SBF dag tag 500 sa patong usa sitiyo tag 100 ayaw na lang ng investment kay investment man ni siya tag sara may mo kuan ani kaning disap kanilang duha mao nang malipay ko kay naay pipila nato nga mohatag niingon Father kining akong ihatag ako ning kuan kanana ang monetization sa akong leave credits or sick leave nya kay tibok tuig wa man ko masakit nya pwede ra biya unta ni i-carry sa sunod tuig para mo dako ako ning i-cash out kay akong ipalit og 300 slot challenge nimo kay pasalig ko ano sana nalipay ko nga wa ko nasakit tibok tuig akong gibasa ba nako pastilan ini ka Enero og masakit o karon ba palit siya karon kay i-monetize na niya karong tuiga mo na nihangyo siya pader iangan-angan lang ha siguro mga end of this month of December kay di pa nako ma-withdraw karon pero musaad nako usa ka 300 slot challenge nako okay kayo nako pastilan no ighuman niya palit sa 300 slot challenge ika Enero masakit wa na siya magamit pero wa na siya maghuna-huna na ngano man ang iyang gihuna-huna karon adlaw gitagaan ko sa Ginoo og grasya ang ugma iyaranas Ginoo mao na giingon sa centurion na kun moingon ko mulakaw ra sad na siya moingon kong duol ra sad na siya moingon ko buhatan ni mubuhat ra gid na siya kay ulipon man sulugoon man mo to ang centurion niingon sad ipamulong lang Lord mahitabo na ipamulong lang muna din his ato daghan kay tagdag kong projects naglibog ko unsaon pag kaning tuman ang atong mga proyekto pero simple ra kaig sugo ang Ginoo pamaligya lag slots kunya mahalin ka na Lord baligya lang mura na siya ug mahalin man o dili di na nimo problema ako na'y maproblema ang nagkinsang mga tawhana akong sangpiton kung gusto gyud kong madayo na muna sama sa atong sitiyo mo paayo ta og 140 kabalay 11 na kabalay ang atong nahuman unya na maligya ta ani og 64,000 ka slots sa sitiyo nga tag 100 per slot as of yesterday nahalina na tag 51,005 slots pakpak naapay
12,995. Murag ang Ginoo say gasulti nako Cotobranas December 25 ha. Ug unsay madawat nimo sa December 25, mahurot manag sa dili basta December 25. Iya gining i-timing sa iyang birthday. Amo na ako ginang i-end December 25. Nya ang ato sang SBF dag ani ora masang Ginoo sige lag pamaligya. Gani ni complain man ko gamay, Lord, hinayas halin ani ay. Siya ay lag kabalakan. Mahalin pa nagdili. So as of yesterday, nahalinan sa tas SBF dag og 1,994 na. Pero naapay 58,006 slots. Pakpakan gyapon nato ang namalitan. Ngano man di ay tag 500 raman sad ni. Kaysa tinud-anay kung ang tanan natong mga viewers o subscribers sa atong YouTube channel lang kanang atong masukod man na nato sa YouTube kay makita man 175,000 guna atong subscriber, bisan lag 1/3 ana mo palit og tag 500 inig ka January, di ba? Nig ka New Year ba mo palit sila og tag 500 kanang 1/3 anang 175,000 kining 58,006 ka slots hurot na ni mura mamog dili ka mao mo kwenta makabitaw na siya. Pero matuman ba na sa akong hunahuna murag tinuod, pero ang Ginoo mo'y magbuot. Kung di sad sila mamalit, ang Ginoo gyapon magbuot. Nya kanisang atong mga ayuhonong balay, kung maayo ni natong 140, nya na para bagyo nagsigig pada og mga ayo sa balay, ato lang sa nang gipinding, tingali, ambot ato basag ka na silang maapil. Ang Ginoo rin nagbuot, magpasugo lang ta. Nya ang atong DSAP na apay 23 ka slots na available, tag 500,000 pesos per slot. Mahurot ba ni? Kay December 25 magyapoy giingos Ginoo nako nga ipahunong na ni mahurot ka ning 23 ka slots sa DSAP, ambot lang. Pero naa say mga taong tandugon sa Ginoo, mukalit ra man nag-ingon, palit kog na po pader, palit kog 20 pader, awa na hurot dahil kasunod simana para bitaw atong pila to 140 ra man ta to. Naadayoy ni angkon palit kog 12 pader, na ni kalit lang ka jutay. Nya ang uban nagsigig text pader i-extend sa nagamay, extend na nato mao na ning nahimo na ning 170 puna na tog 30 napay 23. Sig mo kalit lang sa nig-ingon ang uban nga ako dalay angkon anang 23 pader. Asos inig ka January hurot na ni tanan. Gilingi ako no mong tupad ing nasa imong paminaw makaangkon ka bisag usa lang ka slot anig DSAP. Tanawa di ba diretso ginaglingo di ba tahawi. Wa tingali din pero naaman tay daghang mga online parishioners og mao kini ang pagtuo. Nya unsa may resultas tinuod nga pagtuo, ma-relax ta. Ikaduha, dunay healing, mahil labi na gid ang relationship. Kay inig-ingos Ginoo higugmaa imong kaaway, din amang gyud mo magkaaway kay imo naman siyang higugmaon. Inig-ingong sa Ginoo pasayloag kapituan kapito, din amang jud ka magdumot kay imo naman gyud siyang pasayloon. Inig-ingos Ginoo biyain ang imong sala, amo biya magidayon ka. Dunay healing kay kanimang sala mo'y maghatag nato og daghan kaing kasakit og mga sakit. Kana mga sakit na to, labi na ng mga cancer, mga kidney failures, mga unsa pa na diha, nga mga sakit nga dagko, gumika na sa atong mga sala. Nga inigbiya na to sa atong sala, muso dayon ang grasyas Ginoo, mahil dayon ta. O di man ka mahil physically, 100% mahil gyud ka spiritually. Sama ato akong gi-share ninyo, nga naayo siya sa iyang, unsa to? Katong iyang maintenance 20 years na nga high blood, unsa pa tong usa hubak o
arthritis ba to? Uric ba to? Inana. Unya sa iyang pagsigig sunod sa Ginoo, pinaagis pagsigig paminaw aning atong misa, daghan kay siya nakatunan, iyang gisunod, di na siya magyaw-yaw, di na siya demanding, di na siya hinugo siyang mga anak, di na siya magsigkasuko, na ayon ning tulo nya giilisan dayog cancer. Oh, di ba? Pag abot na sa cancer, ni katawa ra siya, niingon ra siya, cancer na ko, Father. Pero happy ka ko kay din ajud ko mahadlok mamatay ug din asa ko mahadlok masakit. Ug para nako ingon ko, that is your greatest healing. Kay ang tinuod gyud nga healing ang ihatag sa Ginoo kana yung kahadlok nato sa mga sakit, kasakit ug kamatayon. Hadlok ganita ana, masakiton ka. Pero din aga ni ka mahadlok ana by heart, in your mind, din aka mahadlok kana hibaw na gyud ko, healed na gyud ka. So hinaut unta ma-experience ni nato nga nagsigi din higtabang sa simbahan, kamong sigig palit og slots, ma-experience unta ninyo ang real power of faith o kining maong pagtuo nga powerful, ang pagtuo nga mapaubsanon, ang pagtuo nga motudlo nato nga mahimo gid unta tang sulugoon sa atong Ginoo ug alagad sa atong isig katawo. Ang senturyon mialagad sa iyang sulugoon. Nindot no, ang master ni alagad sa iyang servant. Mao na si Kristo gitawag og servant leader, kay siya'y nagpakamatay para natong iyang mga sulugoon. Siya nga atong master, siya'y nagpakamatay para maluwas ta ng mga buangon ng mga sulugoon. Sige, katapusang lingi ing na sugod karon, alagaran ti ka. Sige, ing na imong tupad ba, ing na sugod karon, alagaran ti ka. Sige, tanaw na tog imo ba ng tumanon. Manindog ta para sa pag-ampo